Layo sa kabata nga nanilihig danhi sa eskwelahan sa daong ug kini siya gipangutanan namo nga taga-asa siya. Sa pasaran. Naluoy ang estudyante sa bata maoto nga nihatag ang bata og makaon para lang daw palipay sa bata. Gamayng tabang sa estudyante pero nidawat ang bata kay kini gigutom na daw siya. Dako kayo og ngisi ang bata ang gihatagan siya og pagkaon. Wala na budamha nga ang pagkaon nga gihatag sa estudyante dako na kay palipay sa bata ug wala na mo damha nga kini nga bata nihilak siya kay tungod na inihatag niya sa pagkaon. Dako ka siya kalipay nga gihatagan siya gamay kaayong hinabang sa usa lang ka estudyante.